guys. Sa kaninding lahi-lahi na ero guys no. Kani ka sa iring. Kadang tanig utro atong iring guys kasi magyaw-yaw ni. Karon tanig utro guys kay kuan gamay ra mo kayo ni guys. Kasi makanang magyaw-yaw din ang iring. Sige nagpa nakop ilagaoy. Paghihapon. Tangan talig ulo guys. Kan buwad. Para dili musuko ang iring. Okay. Buka na dyan kay manilig ko. Kung mama, ito nagtrabaho guys. Saan ka na nagtrabaho naman guys? Trabaho naman dyan kung inahan. Ikabot to. Kita na niya. Imaon ako. Kuan. Mabuhat sa mabuhaton. Ito po nagkarag. Pero ito mailing guys. Yaw nisad. Nasad. Someday niyo guys. Ito yung karoon. Kuan guys. Ginaghan guys kay kuan eh. Napagkuha niya kay ako naghipos pa kung kudere. Nani lang kinaon sa mga guys. Tanawan ninyo guys. Wanay mingaw guys kay kuanan ko sa kong papa guys. Ako masakit. Ay, jud mingaw. Astig. Astig ta, astig. Uy. Astig ay mingaw. Dugay para ba to imong inahan? Okay na ni guys. So, Si Samir. Maglahi na sa ko ng Samir guys. Si Inday Vlogs lagi akong katabang guys kay daghang trabaho. Katabang ay yung bataan. Pait kay guys. Samot na ko kay katabang. Dito guys. Isa. 1, 2, 3, 4, ipunta ni 5, 6, 7, 8, Para ka Samir na. 9. Gusto na ay kay kana sa mga kuan po naka-whitey og kang kuan. Brownie. Alam mo. Na, tawa. Ay, brown eh, papi. Papi. Na, tawag na si Muha. Na, asa na ko no si Inday Vlogs. Ngunit, Oh. sakang Samir. Oh. Ni kay ako'y pagkaon na dito. Kay ngit-ngit. Og sa mga iro dito. Oh. Kani itong hukad guys. Duha man to. Tagduha man itong kuan. Pakan-ana. Mag-ilog lagi guys. Sumulag sa tawa. Mag-ilog. Diya sa ka lang ga kay nanilig pa imong amahan. Diya sa ka. Ayaw sa kuan diha. Diya sa ka. Ninhigpas papa. Way magkakuan na ni may magkatabang ka ani og limpyo kay patabangon ti ka. Di pa man kakabarog. Diya sa ka. Ayaw kuan, ayaw kilak-kilak. Ana sa ka. Ayaw sa. Diya sa ka. Si ate nimo o kamao na. Iguli ato imong inahan, kamao na ni imong ate. Makamao ni sa trabahoon. Tiloko ni. Oo, tiloko na. Put down ka man. Anak na ay. Para ni Kang. Hulak-hulak ka na ni sa mayro. Oo. Ang agdi daghan mo ni magbantay Picasso man sila. Ang guys Picasso. Maom sa day mo ni mo bantay matug ka. Guardia man na Inday Vlogs. Oo. Hindi. Diha na na. Diha na na. Guardia man na Inday Vlogs guys. O kaning iring padaghan na nagsudan kay may nang kusog na uron mo kuag ilaga. Daghan na nagsudan. Ihurot na lang ng buwad ay. Sige. Ano?
Kasi sa amin mukhang buwan. Oh, sige taga ibuhat sa akin. Sinalawang mo ito. Suko to, boy. Suko to. Saan? Tayo sa agro. Uy, ito. Sa amin, oh, naibutang sudan. Sa mayroon sa ering guys guys. Karechod. Tara mo ering guys oh. Ayun na tayo. Sige, ako ikuhain niya. Malawag Hindi ka na ibutang sa balde. Butang balde. Anong balde yung sigaw mo? Gamay na matagi siya. Magpakaon sa ko sa mga irok. Iglata niyo sa kumata guys. Nga ka na. Wala ka na ko. Anig matagi siya. Isahan tingag trapo. Tinood. Bahipusan sa tanim eh. One am siguro yung ginamo sa iyo. One am ni. Ato ni. Ay, kubahog na. Bahog na. One am ni. Repeat. Iapin na niya. Ako sa ning itago guys kay may nila ni budget ba. Igo makapada ang iya inahan, makapildo, wala makapalit na mig lami karon guys, wala pa gyud. Apiki kayo. Panahon. So guys, ato ning ibawhin guys. Kay lamisa na adire guys. So ato ning ibawhin atong ning kuranan guys ha. So, ani guys. Ato lang ning ibawhin kay. Ang lamisa ang nila daka. Kanang at guys ay kawayan. Ayaw hilak-hilak nila. Dito ba nga nabiyak ka ba? Papanga ka ng kuan. Ayaw kang hilak. Hilak-hilak pa ka dira. Okay. Hindi nabiyak ko siya nga. Ayaw kang hilak. Hey. Napay trabaho ka. Ha? Taga ha? So, bababot ako sa kong papa guys. Okay. So, gani guys. What's up, Lord? Nalustrid na. So, guys, magbahotang. Nakuhaon. Sabak. Na kay trapo pa. Wa pa. Trapo. Ay, isa ako sa. Dito. Itrapo nga. Kinahanglan guys ang atong mga bata tudloan gid nato sa trabaho guys parang madako sila di ta kahibaw guys ug kanos ata mawa sa kalibutan aron kamaon na sila guys dili sila maglisod sa ilang kinabuhi aron matuto ba. Matong ginabalayan. Masuk ko. Moadto ni Sinday Vlog sa kinabal Okay pa inumduman jud ko ni mama nga kana. Ayaw jud pagkuan ha. Unsa may panumdum si mo ha? Ayaw jud kay pag-practice jud dito sa ato og kanang kuan. Manrapo. So, gasan ta ni kutro guys. Sa guys, diyan na intro. Apa rin guys? Pagtisa gid inyong mga anak guys sa trabahoon guys kay ug madamlag. Modern guys. Sila rin gyapon ay makabenepisyo guys. Sila rin gyapon ay makabenepisyo sa ilang kinabuhi nga. Ay, timen na nakupa. Ug unsay gisulti mga kanang wata kanang. Timat ni Ayaw pag ayaw trabaho gyud kay ug madtos kinabalayan. Example, madto ka sa kuan. Madto ka mo bisita ka sa imong kuan mga iyan. Pananghid nimo nga ante mo pauli na ko ingon ako ayaw sa Junpet. Ayaw gisa pauli. Nganon mag-uol sila mo pauli na ka kawa na tiglungag wala na tighugas. Mag-uol. Pero di ka mo tabang sa trabaho, ning ingong pa lang nimo. Iya, oy, salamat kayo. Salamat. Ana, nana. Di na muwili sa imo ha.
Pero ug mo trabaho ka, adto ka dito, dili ka pabigat, moingon dayon ang imong mga iyaan, uyuan. Sus kabuutan gitong pagkabata. Gimingaw man kung ginpit kabuutan. Mutabang dito sa trabaho diri, manghugas, bisag kana lang ba? Manghugas, manrapo, malimpyo, manilig. Ana lang god. Ug nay bulingon mun laba pa. Di ang imong uyuan ug iyaan ganahan sa imuha. Inahan? Ganahan sa imuha mingon ingon nimo, "Ya, ante, uli na ko." Mingon sa koy, dai ayo gisa ang taon inday. Maya na, muhilak sa kagol. Ikamao man ka. Pero di ka motabang sa trabaho, ining-ingon nimo nga mo pauli ka. Mingon ako, marisig, pauli na. Yadto na dito, nya tiwasan nig silhi ko kay napakoy ano. To isbog-isbog na dito. Isbog-isbog. Sa isbog. Ang lamisa ba dito? Ako ang maling i-paraplane. Iprapin yun. Sige, din lang ko mukuan. Ikamaon naman ka. Suhito naman ka. Dinig. Wala, hikap na. Kumangkod. Ako dun siyang gituduan guys. Bisan og unsa kalinghod siyang unsa kalinghod siyang edad ba. Ako dun siyang gituduan kay parang nakoy katabang ba. Ang pukoy katabang lain pod. Muna Wala siya. naman si Mami guys. Na. Parang magdako ni siya guys. Di ba na to? Abay kanidaan guys kay pilit ang kalabasa. Kalabasa yun guys. Dili man na to masad ang panahon guys. Ug nus aday ta kuhaon sa Ginoo di man ta kahibaw. May nang kahibaw na siya mga uwan. May nakahibaw na siya ba mo buhat-buhat ba? Ug mo puyo og kinabalayan, kawilihan. Nanilig siya. Ganyan pa si Dagdaspan guys. Hindi na to tarong. Silhigi na siya. Akong itudloan, mag-practice og strong yun. Tarong! Strong di na maghilak-hilak ha. Strong man. Palaban. Di na yun. Strong yun. Ito rin pundok diri guys. Basta magkontinto lang kita kung sa ihatag sa Ginoo, okay? Hatagan tas Ginoo og sudan nga buwad, okay. Hatagan tas Ginoo og puro Wala ba yan ang buwan? Ang muna akong ampay. ampay. Ug hatagan tas Ginoo ginamos, okay. Ay, ampay. Sinanaka. Muna akong pinakaburito. Mao. Burrito. No. May nainig kuan sa imong kuan inahan ug maabot to kay bawo na ka sa mga buhat sa pinimalay aw iguli ato ing nato imong inahan nga magpungko na lang ka mabasa ra na imong kamot ug mukaon. No, sakto dili. Sakto. Ayaw na to pabuhata imong inahan ug mauli to. Di ba? Dili na to ganahang mulakaw. Sus ninduta sa akong kinabuhi diri mura na magprinsesa. Dito sa dito sa gawas turturuhon kog sugo, wa pa gani ko mahuman sa usa. Wala gisugo na sad ko. Nya diri ang akong anak ko kabuutan naman lang yun. Ang imong inahan inday. Dili alkansis pagpanganak sa imuha. Pag utong ba? Basta kuan ka. Na ihatag na kong daspan Ay, sa pawa Aw. pa niluman. Pa din human di ay. Yung tamakan. Sige. Na. Sweeto na gini siya manili guys. Sa ilawang guys. Ay, dagdag-dagdag. Apila. Dara guys, naihuga. Sumulay ni guys kay. Guys, usahay guys kay. Mawan na tong iring. Nasa kuan. Mari man dyan ang yuta guys. Kay mahugaw. Bago pag pagsilhig na to gabi, igbuntag na nalayon. Mao. Nanay, mahugaw. Anak gina gyud. Anak gina ang kuan. Ay, so guys, magani guys. Manilhit kita dapat guys. Kaya itong inahan ka na. Dugay pa dyan mo abot.
Oh. Duha pa ka tuig. Wana, kuan na ka. 6, 7, 8. Aw, 8 years old na oy. Oh, 8 years old na. Unsa man di ay? 8 na no. Be. No, 8 na no. 8 na ka dili. 6 pa man ko. Di, og maabot to imong inahan ba? 2 years man iyang kontrata Saudi Arabia. Oh. Kuha na? Ako? Oh, 8 na. Dako na ka. Ingabot sa imong inahan. Hayahay na kayo imong inahan. Kay kamao naman ka manilhig, kamao na ka manghugas, kamao na ka mulungan. Oh, di. Pabili ba gid imong inahan sa imong haha? Oh, buhata gid ang tanan. Basta mag-eat na papaba Oh, ka oh. na. Hibaw na. Hibaw na ka na yung mulungag. Oh, lungag na pod. Kuan ka, may tako 6 Oh. naman ko. Pero kibaw kung kadlik later. Mao, kibaw naman mo kadit like tani pag-practice gyud kay aron kuan. Wa man ta kibaw gus kinabuhi god sa imong mamag papa. Wa anta kibaw sa kinabuhi kay Wata kibang. Oh. Wa ta kibaw ka. Wala sa kinabuhi. Suway, wa pa ginay na uli. Oh, mao. Wa man ta kibaw sa tong kinabuhi mo Kuan na. na gani ka sa mga din. Naghapon mauli. Yes ka na. Mao nga praktisan tagi ka. Practice jud aron dili mag-uol kon ang ginikanan mawagtang nas kinabuhi ha. Oh, mag-uol man pero maka-recover ra gyud. Aron makahibaw gyud ka unsaon pug kuan aron maswito ba. Na dili man ingon nga kuan gidaog-daog parang makat-on. Oh, kat-on ka na po do. Kana ra kung madaan nimo. Munay tao saktos gini ka na nagpangga katunon gid ang anak og trabaho. Katunon. Muna pinangga. Basta mga pinangga katunon gid trabaho. Anak pa. Oh, Kuan. Kadaghan ang hugaw guys ha. oh, daghang hugaw lagi. Biya ko nilabay ana ang kuan. Andaspan. Kadaghan ano pa. Wala mo silhig sa mga kedi. Pakimaw. Oh. Tuwa pa na trabaho si mami ba? Oh. Hugaw kayo na. Oh. Kinahanglan makuan lagi ka. Matuto lagi ka karon. Karon ay trabaho si mami. Kibaw na ko. Oh. Ara guys, so yung gibuhat to. Oh. Naswito na kay guys no. Oh. Nana. Oh. Ay, kontak na. Naswito na kayo. Kina. Oh. Manghugas po din siya guys, manghugas niya magpirito. Mga kuan lang sa piritong itlog, piritong buwad mo sana iyang namahuan. Oh. Lain taong kaunon mo na sa iro.